Kadusanan sa usa ka babayi nga nabuntisan. Ang atong letter sender karon mao kini si Rosalinda nga taga Mayuos, Bangunay, Habonga, Agusan del Norte. Dako kaayo ang gidaladala niya nga problema mahitungod sa iyang gibuntis karon nga walay amahan. Bago na ko ipakita ang tao nga musaysay sa iyang kaagi, magpatukar kog sunata na isang babalikan, isang iiwanan by Eva Eugenio. Nakita nimo karon akong gibuntis og naunsan karon. Atong karon nagdaladala ko ani atong gibuntis, ang atong gibuhat ni atong duha. Nahibaw man ka sa atong gibuhat kung sa imong hinung karon nagantos ko. Ikaw hayahay. Malipayon ka karon. Ako nagpas-aning tiyan. Nibunga ba yung atong gibuhat? Unsa may akong buhaton ani? Wa man ko nimutong ha. Nakita niyo karon akong kay mo ko gibarang. Wa ko kasabot tumor ba niyo barang. Kung nagunahuna ka sa ako, anhi ako. Kuha ka kahibaw kung unsa nga akong gibati karon. Nang tao ang akong tiyan. Hello guys! Salamat sa inyong pakikinig. Sa aming YouTube Sa channel, huwag niyong kalimutang mag-subscribe. Like a burn, Alinon. alinon. Buntis to guys!